Search and rescue operation sa lalaking hiker nga gikatahog na wala sa Mount Kalatungan sukad sa milabayng semana gi-extend sa otoridad og napulo ka adlaw gikan sa standard nga 7 ka adlaw. Ani report. Human ang pipila ka adlaw nga gilibot ang kalasangan sa Mount Kalatungan sa Pangantukan, Bukidnon. Nakauli na ang unang search and rescue team aron pangitaon si Alcard Zamayla, ang 31 anyos nga hiker nga nawala sa milabayng semana human nga misaka sa mong bukid. Sa kuwang video ni Emily Flo, kita ang pipila ka mga hiker nga hinay-hinay nga mibaktas pabalik sa sentrong bahin sa lungsod. Pakyas ang ilang grupo nga makita si Zamayla. Usasab sa kalisdanan sa rescue groups nga misaka ang kalisod sa terrain sa kalasangan, lakip na ang pausab-usab nga panahon. Padayon sab ang mga panagpulong nga ginahimo sa MDRRMO Pangantukan uban ang PDRRMO Bukidnon, PNP, AFP, Penro ug uban pang search and rescue groups aron maidentifika ang mga lugar nga ila nang nasuroy kung asa wala nakita si Zamayla. Karon gianunsyo na sa Pro 10 nga gikan sa standard nga 7 days search and rescue operations, bisaka na nila ngadto sa napulo ka adlaw ang operasyon. Labi pa nga ilang nahibaw-an nga usa ka safety officer sa iyang ginatrabahuan si Zamayla. So kumayon kitag kaning survival rate niya labi na sa mga inana klase nga lugar, taas siya survival rate because he has skills. Aduna pud kini siya knowledge kung unsaon pag-survive. Aduna na sab kuno nagkadayang ekipo ang gideploy sa Mount Kalatungan, lakip na K9 dogs. Everyday tungod kay lisod gid kaayo ang paadto sa maong area. Aduna kitay mga pag-rotation, lahi-lahi na pud na team ang mosulod, ilisa na pud sila sa laing nga team. So far sa pagkakaroon nga adlaw wala pa gid kitay na dawat nga any significant development. Karon padayon ang search and rescue operation sa Mount Kalatungan aron makita si Zamayla. Ana-ana sa ikapitong adlaw ang rescue operation karon, sukad ulahing nakita si Zamayla ni atong June 12 sa buntag. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.